Akong pagtahod sa atong mga igsoong kaparian nga niya dinhi karon mitambong nining mong misa kon silibrada, mga kaparian nga anak sa atong lungsod o mga kaparian usab sa atong diocese sa Tagbilaran, mga suod nato nga mga kaparian, mga parokyano, katauhan sa Dios, mga lumilihok sa simbahan, mga opisyalis sa atong pangagamhanang lokal sa atong hamili nga lungsod sa Corillia, mga devotos o debota sa mahal nga Birhen Nuestra Señora del Villar, katauhan sa Dios, mga mamistahay o mga namakals, kitang tanan nga nanambong karon kaninyong tanan, good morning, happy fiesta, viva Nuestra Señora del Villar, ang inahan, atong inahan o patrona sa atong lungsod. Sigon sa asoy sa kasaysayan nga gibatik diha sa atong Porta Mayor, duhara ka lugar sa tibuok kalibutan ang nagdebosyon o ang patrona Nuestra Señora del Villar. Nandito no, kabasa mo ang Navarra, Corillia sa Espanya, Corillia, Navarra, Spain, o ang atong gamay apan nindot nga lungsod sa Corillia. Duhara ni sa tibuok kalibutan. Bitaw di man pud dati kadungog no. Common man nato ng Our Lady of Fatima Parish, Our Lady of Lourdes Parish, Our Lady of Virgen del Pilar Parish, pero dinhi sa Pilipinas for how many years akong pagkapari sa Corillia ako nakadungog aning Nuestra Señora del Villar. Naman po tayo Filipino version kana Birhen sa barangay nga dito mag-originate sa Bacolod, Mantingalina, sa Negros, pero unique ni kay gikan pa man ni sa mga katsila. Ang mga karaang mga pari nga katsila ug mga destino sila nga og lagyo nga mga lugar, unsa may ilang buhaton aron di sila makalimot sa ilahang natauhan nga yuta, dad-o nila ang pangan sa ilang lugar ug asa sila madestino, o ikaduha dad-on pod nila ang ilahang debosyon. Okay? Mao nga ang pari nga gatukod sa atong lungsod, Paris Priest man to sa Baclayon, di ba si Father Jose Maria Cabanas or Cabanias sa ubang record, taga Corillia, Navarra, Spain man siya. So yang gidapod ang debosyon sa ilang patrona sa ilang David. Ug di gani dad-on po nila angan sa ilang lugar. Mo ni nga na to Corillia. Naaman ni dito sa Espanya, nakaadto ko dinhi. Daghang mga lugar na to nga gikan sa Espanya ang pangan. Corillia, Antequera, Sevilla, daghang kaayo. Napoy uban nga mga Bisaya. Kanang Batuan, murag di na kinatsila, gikan na ng Batuan na nanay aslom-aslom itong kanon na to na bungag kahoy na padaplig sa pa. Kailan mo Batuan? Napoy mga local terms. Like kanang baryo sa Balilihan ang may baryo nga Buyog Sor, Bujog managay kuha. Pero nindot atong lungsod kay Corillia, Nuestra Señora del Villar. Duha ka mga pamalandong akong ipambit karon nining ato ang misa sa pangilin sa atong patrona. Sanglit ang mahal nga Birhen, patrona man, nagdalaman sa titulo Nuestra Señora del Villar, Our Lady of the Village. Unya ang village nato sa Filipino version is kini gitawag og barangay. The smallest political community is barangay or komunidad nato. Mga igsuon, sa nakadaghan og grabe karon nga urbanization o modernization, kabantay mo usa sa mga problema karon sa atong mga villages, sa atong kabarangayan, kining gitawag og spirit of culture of individualism. Kabantay mo karon labi na sa mga barangay nga duol sa mga dagkong syudad, di na magilhanay ang mga tao. Labi na sa mga bagong tubo, kabantay mo ana, di na kaayo strong, di na kayo kusog ang gitawag og consciousness that we belong to a particular village,
to a particular community. Karon akong nakabantayan, mga bata gani karon, mga batanon ba, di na gani hapit makailagyan sa ilang igagaw ug igtagsa. Kabantay mo ana? Di naman po sila ganahan mukusog nato og naay mga public events. Mga bata ron nila kailagyan sa ilang mga uyong, kinsay mga uyuan sa pag-agawan. Di na sila kailangan naman mo ganahan naman sila masigig pujo kwarto, sigig duwa og gadget. Unang hagit nato na kining atong consciousness that we belong to one and the same village community. Bilyar. Kita sa una, strong ta, kusog kaya itong pag-ilanay nga naman, tungod kay pugson ta sa itong mga ginikanan, pag-apel sa mga community events. Kabantay mo sa una, dadon ta og naay pangadji og minatay. Unya daghan tag-aminan. Kay laparuhon man ta og dita mangamin. Mga tiguang daghan maikog ta may kining ubang murag nauungo ano ubang mga tiguang bitaw kagkag nagbuhok nga kinsa man ni siga magmataan. Pero makailata nga igsuon dito sa imong lolo, igsuon dito sa imong lola. Naa nato ang panag-ilhanay. Plus, ang mga importanteng events, dadyong, kusog kaayo ang ato ang pagpakiglambigit sa atong village. Kanang dadyong makatabang na pag-adyong. Apil pa ba mo dadyong? Adyaw mo bisa og dadyong bisag na mo'y mga memorial plan. Kay pinaagi sa dadyong makahibaw tag-asa ta nga kaliwat kining dadyong nga disa nigikan barangaya. Amen. Ya na. Bisa magyaw-yaw bitaw ta usahay anin dadyong kay sige laman tagtampo atay kubra-kubra. Di ba? Sa unahong tatay mahubog maitok mo to kay mamatay bitaw magtampo ng sige laman ta og tampo ni watay kubra-kubra pagkamatay bitaw ni Jack kabahos may kami no po yung kubra. Pero pinaagi ni ana ma-enhance ang ato nga consciousness nga apil ta sa usa ka village. Nuestra Señora del Villar, Our Lady of the Village. Kay karon sos di na magilhanay ng mga tao labi na sa mga subdivision, gatapot ang bahay, gaipon ang kusina, gasumpay ang bongbong, di magilhanay. Pero kita sa una kaila ta tanan. Kaila ta bisag ladyong pao ang barangaya kahibaw ta sa ilang mga kinabuhi. Kahibaw sa una kisang bana gikawat, kahibaw ta sa una kisang asawa gihuwaman, bisag way cellphone. Di ba? Because of the consciousness that we belong to the one and the same village. Sa una gani, di man uso gani na mga suho-suho. Di ba? Magkumbira ka, magtapos, inagihawag baboy, lainon tong o. Di ba? Lainon tong o, o pila ka buok, manlilihog, pila ka buok, kung gitawag matog palihog, tuhogo ng o, patapataon, 12 katuhog, maura na isuho sa mga manglilihog, uy, kwartahay. Kato mga tapuanon nga manlihok ato tong simod ihatag, simod sa baboy nga talinis. Ingana kani adto, pero pinaagi adto ma-enhance ang atong consciousness nga we belong to the same village, the same community. Ako sa una mo angay magugtambong ang mga public events mga sa dito po ko sa amo sa Antiquera, kaila ko tanang mga tao. Pagkapari na naho, naladyo naman ko, di na ko kaila na bagong tubo. Sa una kaila ko, gikan sa kinatiguangan, hangtod sa kinabataan. Sa dito po ko sa amo. Di mo angay ko, og naay mga, di mo mamisudan sa amo. Mo nang mo angay ko, og naay mamatay. O na naay minjo. Kakaon ko, baboy. Ay mamatay sa amo, inigtapos. Pas nilang hagua ka, kay karaan pa na among dadyong. Kana bitaw magtampo po man sa unang tuba tag media galon ja na may dakong tadyaw kanang banga bitaw. Basahon pa una sa kananay manimaan anang dadyong tong tuba ipadyapo pa una usa imnon. Yag achirio pa niya ijapo po jud nimo sa banga. Ya butan dito kinsa din ha talpulana inighuman anha pa ijahay kabo atong banga atong tuba.
Diyan ay ubang bitaw mga tiguwa nga inikuha ng hungot pamuto sa una ka ng pago bitong dako. Kabo sa hungot, iniginom kay kiso magkaaso, kiso mang ibalik na po na tumbang nga ito, sa guluwa itong kuhan tuba. Napay patutuo sa mga tiguwa nga, katumbang nga, arway-away, butangan, pagsudlay, nga bulingon kay aron hapsay ang kuhan, pastilan, magkailog suod, bitaw sa una, day suod na parakuto, itong puwa, bitaw isigadaplin, nakaabot mo na, maglutaw-lutaw po na tutua kay aron way-away, kay sumpa ko no. Tapoy mga bugoy po, gibutangan pag duha ka buok, awang mo itong napoy gabugno paghapon. Pero pinaagi ato nga mga panghitabo na buhi ang atong pag-ila nga sakop tanining maong komunidad. Importante na, o gusto ta nga mupadayon ng atong village, ang atong mga kabaranggayan, dadaan na isang mga bata o public events. Number 1 nga dadaan yung mga bata sa dadag simba. Ipaila nila ang birhen. Mga bata ro di na kailagin sa patron nato. Kusog mamista pero wa kay bawkin sa patron. Mata. Pautanaan ang mga mamistahay ninyo unja. O kisa ilang kisa pista kisa patron na ning kurilya. Di gini kay bawk sa patron adsaw na pagana. Adsaw na padad bring house limang kag pista na mista ka wa kay bawk sa imo gipamistahan. Sa gipahinungdan ning hikay nga gikaon na to. Importante na ang consciousness sa atong pagka-barangay. Dapat ito'y mamistahay yun niya. Kining pista kay sugi-suki no. Kamuta Corilya mamista po o Cortez o pista Cortez or balilihan ba or sikatuna. Di ito'y mamistahay lagi nga kana laging sa nasungot siya kay ijang suki o pamista di mo tarog baos o pistahay. Sabot man sila kada pista tag sa kakahong tanduay natag sa bukan luka nga dapi-dapi og baboy. Maglagot siya kay ini pamista ni siya suki kay day kasagi padada sa dakong putos nga hinaom saging sus dako amurag nigo pag-abre pa ni siya kay luto raman kanon rasos dakutan ni siya kaaso kay di ko tumo ilang sabot kay tag sa kahong tanduay ug tag sa kaluka nga dapi-dapi sa baboy. Pagsunod sa pista sa isang suki ingon siya di man imot padagtarong ni tawhana maningkamot siya kung makakaugdaghan bispiras pa sa pista sa iyang sa lungsod sa iyang suki sa iyang kumpare wala siya mukaon gahapon wa siya mukaon wa mukaw pamahaw panito panihapon o makakaugdaghan so pagkaugma na dito na gutom na siya kaadto tangka na siya dito dahil nilasay nga kabaw dahil kilawin nga baboy di tanan pag-aksyon ni siya hungit kay nahibilin man siya pustiso pastilan paghikap ni siya lagos rin nahibilin naluoy itong tapad ni siya brad unsa mo kay pustiso diyan mo lagi brad di malasa lagi kutom na ba ko kaadso ingat siya tapad day ako brad dagadakong daghan gamitare pagsuod sa unang pustiso matang luag magkaadso manang way kahos di luwa na po di nga po isang tapad nga kaubang mistay di apay lain so pagsuod na po sa ikaduhang postiso muna mo pong guuta murag di manganga isang papa giluwa na po siya di apay lain pag ikatulo na sibo na bang kaaso di muna ni isang kaon paghuman na nug-up siya taman-taman nanghangiki na silang duha sa isang kaubang mamistahay di isang gipasalamatan Brad dok kay galibong sa kinsa to dentist pagkadok naghana magkagpustiso salamat nga imo kong gisalbar iya po isang tapat ako tighabwag minatay sa minteryo brad mga pustiso na nga akong gilibre kay aron magamit sa uba tighabwag di ko nagminatay mo to daghang pustiso. The consciousness that we belong to a barangay village mao nga kita isip katawhan sa Dios ang atong pagtuo dadon gyud nato sa mga katilingban. Mao na gihimo ni Mama Mary sa ebanghelyo nga bago pa natong nadungog ang pagduaw ni Santa Maria sa ingigagaw nga si Isabel. Gada siya sa mensahe sa pagtuo, gada siya sa mayong balita nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Mao po ni atong hagit. Pass on the faith to your sons, to your daughters, to your grandchildren. Kay di na to ipasa ni pagtuo na to, debosyon na to sa mahal nga Birhen sa to mga anak ug mga apo. Inigkawa na to, kay mawa majuta sa panahon nga gilatid sa Dios,
mawa pod ang atong debosyon. Kay nasunod man po din nato sa atong mga katiguangan. Mao po ni nga buhi ang atong debosyon karon. Amen. Ikaduha o katapusan. Nuestra Señora del Villar, patrona o inahan sa village o sa community, papel sa pagka-inahan. Siya ang atong inahan, inahan sa Dios, inahan sa simbahan, ug inahan natong tanan, inahan sa tong hamili nga lungsod sa Corillia. Unsa may naa sa pagkainahan di ay? Ang inahan gitawag og ilaw ng tahanan, di ba? Sa leksyon nato sa elementary pata, ilaw ng tahanan. Pag sa ingana ng ugangan, kudkuran baka ng tahanan agun sana diha. Basta kang inahan, ilaw ng tahanan, suga sa atong Pinoy-anan ug panimalay. Ngano man ang inahan dili makasalikway ug di makalimon. Mo gini number 1 nga kinayag inahan. Bisan pag-unsa ta kadautan, bisan pag-unsa ta kasalawayon, bisan pag-unsa ta kamasupilon sa atong kinabuhi, a mother cannot deny us. Mo bitaw tanawa, bisan kung sa kabalinguhot ng anak, ikaw mama di so ka sa likway. Mapriso atong anak na dakpan kay ga pajuhot og siyabo, kisa may kanunay moduaw kita nga mga mama. Usahay manungo ta sa atong mga anak, pero kay kanang pagpanungo nato sa mga anak, usahay bunga man sa kasuko. Kana bitaw tunguhon maming nanay sa una, mamatay pa unta ka bataa kay nga naon ming nanay sa una. Hagpong buta ka kay mito kana bitaw mosuko me. Pero kay bawo matanga kana naara na sa kasuko wa na sa kasing-kasing. Kay ni gagabi gaampo mabud atong nanay Ginoo. Tagain tagtas nga kinabuhi ang anak. Motong galibog nga Ginoo sa maling gitungo nga maligsag series sa pagkagabi. Nga ampo na po nga tagaagtas nga kinabuhi ang mga anak. Ingana ning mama. Ang mama, nanay, mami, inahan, di ka makasalikway. You are very proud of your children. Bisan sa kayano sa ilang maabot. Mo bitaw nga ako, usa sa akong mga pagmahay sa pag-eskwela, dako ang grado sa una kay kanang feeling mabutang kamao sa una nang kanang kusog puta mutuon ba, trying hard. Mo kadagko po grado. Kanunay po kong maunor ko kay grade 1 hantod seminaryo. Ang gimahayan so nausugad grade 1 hantod na pare ko wa so ko ma Prince Charming. Sukan matang wa so ko ma Prince Charming masungot so ano mo ko ma Prince Charming sukad na. Kaya mo tanaw ko sa hong naong mag-apiki so po ding naong nga samot nag mintahanan lamang na pare kay gasutanan na arang-arang gamay. Pero imong mama pa istoryaha. Muli ka, uy, hong anak, kagwapo sa hong anak. Kita'y kinagwapuhan. Kita'y kinapiskayan. Kita'y kinabantugan o kita maoy mga supermen o superwomen arang sa atong mga mama. They're very proud of us. Tingnan na po si Mama Mary. Kay bawo si Mama Mary nga daghantag mansa, daghantag sami, daghantag hiwi aning kinabuhi, daghantag mga gilakaw nga mga dan nga di sibo sa unsay gipaabot nato sa Dios. Apan sa gihapon ng Birhen nagpabiling inahan. Dabi daw upat ka inahan ga contest sila sinsa sa ilang mga anak ang dagko og ranggo. Isig silang hambugay. Unang inahan ingon ng inahan niya, akong anak mari ambasador. Sos bisag asang nasod madestino tinahod ambasador. Mo nga inigtawag kinakuyawag tawag tinahod hala anak paso. Ipapaso niya ang anak nga ambasador. Ingon ang mga inahan dito mga tao, wow, your excellency. Mo man itawag og ambasador bitaw, excellency. Sos pakpak sila. Wow, kaswerte nimo. Imong anak ambasador. Sa sunod na po, hadlok na po ikaduhang inang sao maning aho ha. Daog yapon ni siyang anak ikaduha ka isang anak kay judge man. Akong anak mga mari judge. Kiliman kag judge mo sentensya og life sentence. Hala anak paso. Pagpaso sa isang anak
Sos ingon ang mga tao, wow, Your Honor, Your Honor, may tawag anang judge sa court, di ba? Pag ikatulong anak, mga mari akong anak, pare, graduate og Roma, sinaligan sa obispo, maayo mo wale. Unya, sos, inilog sa mga tao, pamisahon, pabunyagon, pablisingon, hala anak, paso. Pagpaso, ingon ang mga tao, wow, Your Reverence, Kuyawa, Your Excellency, Your Honor, Your Reverence. Diyan ito po yung sa kainahan nga, igo-igo rito pagkabutang, basurira ra in taon. Diyan isang anak po, usar po, isang anak, diyan mo sa ilai ikasuko. Diyan isang anak kasi nuruyan po, nga tinampuhan po, amahan, o amahan nga, laing tag-ija sa tingkoy, laing po tag-ija sa kilay, laing po tag-ija siko. Nga, apiki po, sapsap og naong, bijang gipapaso, ilang pildi sa ko ane, pero sige na laman, basig sa po ilang ingan sa akong anak, Your Excellency, Your Honor, o niya, Your Reverence. Pagpaso sa isang anak nga, murag, apiki sa dagway, apiki sa kaso nga, murag di madruwing nga, murag magdigwa sa kamutanaw, no? Pagpaso sa isang anak, ingon ang mga tao, oh my God! Daog ako, oh my God! Pildi ag Your Reverence, Your Honor, oh my God, kung ingon sa mga tao, kay kinapikihag naong. Bisang pag-apiki tagdagway, bisang pag-unsa tagadautan, ang atong nanay magpabilin so na nga nanay. Ingana mong mga nanay, ingana mong mga inahan. You're like Mama Mary. So pagpakan na to ang mga mama din nga kanunay parihas ni Mama Mary. So mauki ni mga butang nga mga igsuon ang ato nga pamalandong karon sa piyesta sa mahal nga Birhen Maria. Unya, katapusang bahin sa iyang pagkainahan, nagpabilin ang mahal nga Birhen nga tiunay nga inahan hangtod nga si Kristo gilansang sa krus. Kabantay mo? Kisa may kapabilin atong gatinga na si Jesus sa krus, si Mama Mary o si Saint John, o dahi pipila ka mga babae na sa Bible. Nang lakaw ang uban. O bitaw nga ingon si Jesus sa mahal nga inahan, babae aniya imong anak, anak niya imong inahan. Kitugyan ni Jesus si Mama Mary sa care ni San Juan, o si San Juan usab giingnan nga niya babae ang imong inahan. Inahan sa simbahan. Tingana puta. Gawas nga kita di makatalikod ang sakripisyo nato, grabe. Di maisip na yung mga sakripisyo. Mo nga makagaba so ng inahan. Kanang inahan nga atong tamayon makagaba na. Kanang inahan nga suko-sukuan nato makagaba na. Kanang inahan nato nga di nato alimahan, di nato pakanon kay tiguang nagiango-ango na makagaba na. Kay dako og papel ang inahan, giunsa nila pagbuhi ang atong kaugalingon, ang atong pamilya o ang ato nga mga buko-bukunod nga mitubo kita sa maayong matarong nga kinabuhi. Viva Nuestra Señora del Villar!